Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Maanaw sa kanila. Viva Virgen sa Lourdes! Viva Virgen sa Lourdes! Karong adlaw usab is dedicated as a World Day of the Sick. Ining atong pagsaulog sa kapistahan sa Mahal nga Birhen. Doon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putling inahan sa Dios, ang Birhen Maria sa Lourdes, itugot nga pinagi sa panabang sa iyang pangama, mubarog kami nga madaugon gikan sa among kadautan, kini among gipangayo, pinagi sa mong Jesucristo imong anak, nga buyugariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa rayna sa Sebas sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silang mga kamilyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato, ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iyang huna-huna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadaig kaayo ang rayna sa Seba sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon. Ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tigtagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang rayna miingon sa hari, matuod gayud ang mga taho nga akong nabati dito sa akong yuta, bahin kanimo ug sa imong kaal. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaatman. Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan, salig kaniya ug mobuhat siya, pasubangon niya ang katarong alang kanimo ingon sa kahayag, masiga ingon ug udtong tutok ang imong katarungan. Ang baba sa matarong nagabungag sa kinaatman. Ang baba sa matarong nagasulti sa kinaadman, ug ang iyang dila nagabungat sa husto. Ang balaod sa iyang Dios
ana sa iyang kasing-kasing, ug ang iyang mga lakang dili masayo. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaat na. Ang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalampanan sa panahon sa kalisod. Ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kaniya. Gilingkawas niya sa dautan o giluwas sila, kay midangop man sila kaniya. Ang bakba sa mataron nagabungat sa kinaadman. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Ave Maria, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Ave Maria. Ang Ginoo manaag kaninyo. Asan ka rin? Pagbasa gikan sa Santo sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayawang ikaw, Ginoo. Sa ikatulog ka adlaw, may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea. Ug dito ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nautan na silang bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babae, ayaw akong tudluy kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuhuan labot sa pagpanglinis. Ug tungod niini dito'y gibutang nga unom katadyang bato, gasudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan o kawhaan ngadto sa katluan kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa sulugoon, punaan ninyog tubig kining mga tadyaw, ug ila kining gipuno. Unya mingon siya kanila, kaba ang tubig ug dadang ngadto sa mga tinugyanan sa mga kumbira. Ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kung diin gikan ang maong bino. Apan nasayod ang mga sulugoon nga mao'y nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Ug kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, ana pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon panimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Viva Virgen Maria sa Lourdes! Ang tibok simbahan nagsaulog sa kapistahan sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes. Bisan sa atong diya sa atong ordo, gibutang na dito optional memorial. Manang wala tay Gloria ganiha. May optional memorial meaning to say naara nato no.
not really obligatory memorial. Pero agatong mga nagsaulog yung sa kapistahan, baka ka na bitawng special, na sila'y gloria. Anyway, magsunod ko na ni Kristo diha sa kanang pagpakita sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes kang Bernadette at the age of 14. Matod pa sa atong nabasa, uneducated girl, 14 years old, o kuan bitaw ka ng physically dili po healthy ang lawas, no? Dali na magkasakit. Siyang gipili sa Dios para ang mahal nga Birhen iyang mapadayag ang mensahe ngadto kang Bernadette. This is the message of humility. Usually ang Ginoo dili magpakita sa mga educated individuals. Ana gyud siya magpakita ang mahal nga Birhen sa mga uneducated, deprived of freedom, katong mga dili katuuhan sa katilingban. Kay nganuman para mapadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Kay kuwari magpakita sa mga theologians, dili kay mutuo ang kalibutan or mutuo tingali dayon. Pero kung ano mapakita sa mga yanog simple, dili day mutuo ang kalibutan, yamaan, yaga-yagaan, no? Kinsa man na siya in taon, no? Kinsa man na siyang anak, no? Sama ni Jesus kasi natin nini. Anak naman na siya karpintero, grabe po na niya manudlo, with authority man jud. No? Humility. Usually, God is very close. And not usually, but God is too close to those who are humble. Not really using what we've earned from the world. Kanatong mga degrees. Not really using our positions in the world. But going back to the first moment nga wala pa ta makadawat ining mga puno-puno sa atong kinabuhi kanang mga degrees, mga posisyon. Going back at the very moment when we began to realize nga naade ang mahal nga Birhen sa Lourdes, nga naade ang Ginoo. Kanang bago pa naabli atong hunahuna nga naade. The very first moment when our shall we say youth, or shall we say our altar servers, because they shared to me that they usually pray the rosary. The moment that they feel kanang bitang bugat ba, mag-pray din sila rosary at the very young age, no? Ganun bitang dool sila mo share ba, no, nga kanang Father, no, na yung mga panahon, Father, nga mamugatan sa kinabuhi, Father, baka nang lisod man po ka ng pagkabatanon, lisod nagagayang atimanon, magtuon ka, maminaw ka sa imong parents, mga lagad pumidiri sa simbahan, sa man yung buhato, sa panahon nga mamugatan mo, mag-rosary rami, Father, kaya para tabangan po mahal nga Birhen. A heart that is innocent. Pagkanindot, no? Naumol gyud nato atong mga batan-on kay kamao sila mukuha sa rosaryuhan. And another thing, although Mary is not the source of grace, dili siya tuburan sa grasya, but she not really shares, but she helps us of being full of grace, according to the Gospel of St. Luke by St. Gabriel, that she is full of grace, puno sa grasya. Kaya dili ba siya tuburan, but she helps us because of her fullness of grace. Mao na nga diha sa pagpakita sa mahal nga Birhen sa Lourdes, daghang mga masakiton nga naayo. But not all of them are cured. Because Mama Mary herself will not cure. It is God who will cure. Usay mausab ang atong kuan ba, ang atong pagtan-aw nga ayuhon ta sa mahal nga Birhen. She will not cure us.
because she is not God. The grace that she has is actually coming from God, the only source of healing. Kung sa may buhaton dahil lamang sa mga birhen, she intercedes. Pangama. Siya ay mohangyo sa Ginoo tungod sa iyang pagkasuod sa Ginoo. Tungod kay she has this grace special, full gyud puno. Na pinaagi niya na tungod sa iyang intercession, brokenness inside, inner brokenness. Ug diha sa atong sakit, atong ma-realize how God loves us so much. And not only going to Mass, but also go to confession. Kay diha sa kumpisal, ato mang madawat ang grasya sa Ginoo. Yes, we can receive the sacrament of the Holy Eucharist kung makaingon ta nga ready ta sa pagdawat niini. But deep within our hearts, kung naa dinhi mga kalagot, mga kasuya, kaligut-gut ug uban pa, dili gayud makasulod ang grasya sa atong kinabuhi. Murang importante gyud ang reconciliation, ang pagkumpisal regularly. Mauwaw mo gud mong pisal, Father. Kita mang tanan mauwaw bisag ako sad mo bisag ko mauwaw sa ko. But we overcome this embarrassment only para madawat nato so that we can receive fully the grace of God in the sacrament diya sa Eucharistia. Naman kita ex opere operato, ex opere operantis. Nga ang grasya diya sa Eucharistia dili magmusangit tungo sa pari, ex opere operato. Hinuon, mudritso kini ninyo. Pero ana na masangit sa tag sa kakasing-kasing. No? Labi na gyud na apay nagungot nga kalagot, kasuya, kaligut-gut, o uban pang mga sala nga wala man nakumpisan. Dili makasud ang grasya sa Dios. Nya, Father, limitahan din nato ang grasya sa Ginoo, Father, nga powerful man Ginoo. Dili man nato malimitahan. Pero ang grasya sa Dios, namatay sakramento sa kumpisal kay para makasud gayud ang grasya sa Ginoo. Kaning grasya nga hingpit. Unsa man grasya nga hingpit? Sanctifying grace. Pero naa may grasya gitawag og particular. Din kita naay konsyensya makaingon nga hala punuan na sa akong gibati, bugat ta kay akong gibati karon, grasya man is Ginoo, no? Bugat ta akong gibati karon lagi need na tagkumpisal ni ana, grasya na sa Ginoo. The moment we commit sin, dili kita pasagdan sa Ginoo. Na ay particular grace, actual grace, nga magpahinumdom ka nato to go to confession. Mauni, dako kayong gugmas Ginoo. The only thing ang tao magdumili sa actual grace sa Dios. Tungod sa, number 1, mauwaw man ko, kasabaw niya ako sa pari. Sige ko balik-balik kumpisal, basi kasabaw niya ko. Ibutang ginis niyo huna, dili gyud mga saba ang pari. Kung na magani pari ang mga saba, isumbong na sa obispo. Kay para anaan ba maduklan. Kay I remember a day after our ordination sa pagkapari, ningon gyud si Archbishop Palma, kanamo nga mga bagong pari, ayaw gyud mo pangasaba sa kumpisal. Kay once mga saba mo, ang mga makasasala, dili na naganahan mangumpisal. Welcome all the sinners diya sa kumpisalan. Because dili kita ang mga pari ang makapasaylo sa mga sala. We are just instruments. No? And that kay instrumento man ta, nganong mga saba man ta sa kumpisal. So walay pari mga saba sa kumpisal. Wala pang miingon, sige naman magbalik-balik imong sala, naunsa man ka. Wala. The priest has to listen to whatever inyong isulti sa kumpisal ug iyang ihatag ang penitensya
ug iyang i-absolve ang inyong sala. Mauni. So ayaw mo kahadlok pangumpisal. Ako sana ako'y kahadlok po sa pangumpisal. Human as we are, mahadlok kita. Pero i-overcome na to, maning kamo ta. Nagayuban akong inon din nga, ayaw mo kahadlok pangumpisal. Uy, mahadlok ko, Father, kaya makailam mo mo, Father. Nya ako makasala masag ko. Gusto ka, masulti ka sa akong mga sala, para ikaw, masulti sa ka. I am also a sinner. Ayaw ko tanawa ang mga pari nga balaan. Tanawa ang mga pari. Sama sa inyong pagtanaw sa uban. Nga kamo mamakak, kamo masuko, kamo malikas, kamo marites, kamo mangilan. Pariharat ang tanan. Ang pagkapari, wala na pa nagpasabot nga mahimo natang balaan. We still have struggles and challenges. Tanawa mi nga magasasala. Kaya para you have the confidence to approach us and ask for the sacrament of confession. Ayaw mi tanawa nga tungo sa among basement, holy na mi. No. It's not the outside appearance. It's the inner conversion. It's the moment kung maluoy bata sa mga makasasala nga moduol nato. Kung makahatag magyapon tag oportunidad sa pagpasaylo, mao man ang inner conversion of healing sa mensahe sa Birhen sa Lourdes. Not so much of kanang outside nga sakit natay cancer maayo ta. Not so much of that. Pero kana atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Lourdes, nabay conversion sa sulod nga makapasaylo bata sa nagbugal-bugal, nagdaot o nagpasakit nato. Mao man ang tinuray nga mensahe, muna ang tinuray nga healing, reconciliation, turning back to God, ang pagbalik sa Ginoo. Nga kitang tanan ning kamot ni Ana. Ako sa naning kamot sa ko, wala ningon nga ako'y nagwali din maayon ako. No. For me, ang mensahe sa Dios sa matag higayon nga kining ambo atong madunggan dinhi ang pulong sa Ginoo pamalandong para kini sa pari o para ninyo. Para natong tanan. No? Ayaw gyud mo kataha namo nga mga pari. No? Kay even until now, the parishioners mataha sa pari, muduol. Masing mga saba ni nagduol na mo. Masing minguni nga, sa man ka. No? Ayaw. Usba ang inyong mindset. No? Duol ka namo. Sama sa imong higala. Sama sa imong duol nga higala nga, di ba atong close nga friends, makakasaba ta. Kabantay mo, kanang suod yun na to. Di ba naamang kita suod nga higala? Di ba kanang sa'yo mag-inom-inom, tanaw tayo suod nga higala? Di ba kanang ganahan mo mag-inom-inom for, dili ingon nga, hubog-hubog, kanang, kuhan lang god, diversion lang ba? Kinsa man dyan inyong imbitahon, o kanang mo adto mo, karkar ba sa kaisano, kinsa inyong imbitahon, di ba kanang suod yun ninyo? O diya sa inyong suod, musulti dahil mo nga, bugat bitaw kung kuhan, nag-away ba minikuan ba ya? Kaya isog kayo na, wala dyan kapasahin lang ang karon. Di ba, musulti dyan kasi mong suod ng higala. Consider us please na suod ninyo nga higala. Masumbungan sa inyong mga kabugat sa kinabuhi. Diha sa kumpisal. Dili man kami ang makahupay sa inyong kaguol. Dili man kami ang makaayo sa inyong mga balatian. Pero paagi sakramento sa orden. Mudagayday ang grasya diha sa mga sakramento. That only us ordained priests ang gitahasan ni Ana. Because there is what we call as apostolic succession. Gikan gayud ni Kristo sa mga apostoles, sa mga bishop, ug hantod sa mga kaparian. Wala maputol ang grasya sa Ginoo. Apostolic succession. So taas-taas ka na itong pamalandong, itong akong gihimo nga special kining adlaw alang sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes. Though optional memorial lang pero at least ma-feel na to nga special kining adlaw. Din ang mahal nga Birhen, mipakita gayod, mi kanao gayod.
kay para pag-remind nato nga naa di ay meaning ang atong pagpaningkamot sa pagampo. Bisan kung sa mga times nga maluya kapuyon tas pagampo, persevere in our prayer. Ug naa di ay meaning ang atong pagsakripisyo, penance, ug atong pagduol sa kumpisal kay para kini sa conversion. Dili lamang sa atong kugalingon, kundi para usab sa uban nga hangtod karon muari lang sa panahon nga bunyag, sa panahon nga kasal o sa panahon sa lubong. Naganito diri ni Arjun naglikod dinhi ang gina nga, ma'am, kamo ba tong magpahilog? Niya siya, unsa day hilog? Wala ka ba unsay hilog? Kay moari raman diri kanang bunyag, kasal ug lubong. Hilog ba siya kabalo? Nanutana siya siyang amigo, Masa din ang hilog? Siya, wala sila kabalo sa ng hilog. Wala sila kabalo. So mana kita, nga naa din kanunay, kita ang baba sa Ginoo para masangyaw ang mensahe sa Birhen sa Lourdes. Pray, pray, pray. Penance, penance, penance for the conversion of all sinners. May katong conversion, pagbalik kayo ngadto sa Ginoo, turning back to God. Amen? Hinaot pa unta. Palihog manindo. Mga pagampo sa katawhan, ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pagampo uban sa kaloy kami. Ngay mo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo. Nga ngalandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, masaligon kami nga imong dunggo ng among mga pagampo, kay kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lawas ang ganag, ihatag ko kadibo ang tanan. Kasapit ang kandipay, kagulanan ug galambusan. Ginoo, ari ako naandam sa kanunay, sbuwal dagat galibon. Ginoo, landagi ako, matuman kunta ang tanan, mga sugo. Bagaysuon, pagampo kamo, rakin yung sakripisyo, dawato ta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Punta sino kasakripisyo gikan sino mga kamot. Alang sa pagdaig, pagmaya, si Engala. Alang sa absent kapuslanan, sa tibuk ng santos, si Bahay. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghahalag kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinagi nining pagbinayluay sa mga halad kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Malaw sa galibon, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog mataro, Santo samahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Ang igmatarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, o nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa Bulahang Birhen Maria sa Lourdes, iyang kapistahan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagisagawom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit o sa kabagong awit sa pagdaig, doy gusaw kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon.
Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa ihibong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos ning mga gasa. Aron mahimo kinahalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini. Ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhang, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo ton kaimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himoa mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo mong Papa, ni Alberto mong Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kami ngayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, nga ikaw himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Maghiusa kita karon sa pag-awit sa mga pulong itulukan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan,
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pabalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang Harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala, kung ilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubot na natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Pakita ta karon ang pag-inigsunay. Panagdaay. Peace be with you. Rosarius gada gawagdan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa madhan. Ini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawat akini sa akong handog manhan. Di ng langit nung galanon, gidawat sa kabus, ang saad naway kapag-iyasan. Sa akong handog manhan, kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawat akini sa akong handog manhan. Magampo kita, Ginoo, mananamo makalawat ang langit ng sakramento. Mahimo ta kaming tako sa pagtambong sa bangkiti sa langit. Kaming ubag pagtahod, nagapasidungog sa dumanan sa mga Birhen Maria sa Lourdes. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pero malingko sa kajot tungo sa announcements. May buntag kanatong tanan og happy fiesta Birhen sa Lourdes. Ako la ipaybalo nga karong hapon human sa 5:15 mass aduna kitay prosesyon. So mamalik tang tanan. Daghang salamat. O karong alas 9 na atay anointing of the sick. Dayon after sa anointing of the sick na mass. Alas 10 ang misa karong buntag. So katong mga kaigsunan nato nga nay mga ipamati sa panglawas, pili ta atong dalhon diri.
No, pwede sad mamalik ta. Kay naay himuon nga anointing of the sick alas 9. Dahil naghuman alas 10 ang misa. So daghang salamat. Atong kantahon ang Salve, Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad declamamus, exsules filii Evi, ad Dei suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vali. Ea ergo advocata nostra, illos tuus misericordes oculos, ad nos converti, et visum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut digne petiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effeceret digna neris, Spiritus Sancti cooperanti preparasti, daut coius commemoratione letamur, eius pietresione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Dangay salamat sa inyong mga pagampo, pagsimba. Ang Ginoo manag kaninyo, ug manalangin ka na tong Dios magam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng santos nga misa, dadang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat Sa Diyos. Daghang salamat, Maria. Daghang So, akong iawhag ang tanan nga arita diri magpa-bless ta ni Padre. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, abong inahan, sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat.